Kasong carnapping ang posibleng ipasaka nga kaso sa Cebu City Government batok kang former Mayor Mike Rama. Kini human mipadala og final demand letter ang Cebu City Legal Office kang Rama nga nagmando kaniya nga iuli ngadto sa kagamhanan ang usa ka bulletproof nga Toyota Hi-Ace Super Grandia. Ang maong sakyanan gitanyag kang Rama kaniadtong siya pa ang naglingkod isip mayor sa dakbayan. Baruganan ni Garcia nga si Rama usa naka private citizen ug wala na magtrabaho isip public official, hinungdan nga kinahanglan na niyang iuli ang maong sakyanan. This did not come from me, pero kanang one of their options is tingali parehas na hitabo last sa panahon ni Mayor Tami. No, nga they filed a case for carnapping, but I don't know if it will already go to that extent. They will always have to study their options, no. Apan puno sa kasuko nga nisaysay si Rama nga dili na makaturunganon ang gipang buhat sa iyaha. May pagipatay na lang ko nila, ilan na. Mo lang gusto yun ang akong liog. May pagipatay na ko. Makadawat kag newspaper, ipauli ang imong sakyanan sa gobyerno, sakyanan sa mayor, na buhi pa. My oppression is undescribable, beyond imagination. Ligon sad niyang gilimod nga duna siya'y nabuhat nga kalapasan sa balaod. Gani karong adlaw, misaka ang tensyon sulod sa opisina sa City Legal Office human kini gisulong sa kampo ni Rama. Dili man ni masettle siguro, sir. Kubag na lang ato what is there. Then we'll also respond accordingly, sir. Kaya naano ito tanan niyo. You look at my eyes. Yes, sir. Look at my eyes. I have not done anything wrong, okay? You have, itong inyong suwat, balihon ko na to. Balihan niyo. You're a lawyer, I'm a lawyer. When I was wondering, why in heaven's name abot mo ito? Who directed you? The mayor, sir. Oh, see? Sir, you've just you've doing heard my about job, sir. It's stated in the letter, sir. That's in behalf of the Cebu City Government. It's Don't part worry. of my work, sir. Don't worry Nothing about personal, me. sir. I take it personally because I'm being insulted as the elected mayor. Human sa City Legal Office, gibisita sab ni Rama ang nagkadiyang opisina sa City Hall o gikwestiyon ang paggawala siyang hulagway sa mga naglaray nga portrait sa mga niaging city mayor sa dakbayan. Buhay pa ko, siya na. Okay lang, gibutangan nila og fake mayor, okay lang ko. Acting mayor, okay lang ko. Pero gibutang niya, buhay palagi ko. Anong, saan naman eh? Gani siyang pagsuroy sa ikawalong andana sa City Hall, kalit lang nga napalong ang elevator, hinungdan nga napugos na lang sa paggamit sa hagdanan ang kanhi mayor. Nagpabilin sab nga nakapadlock ang kanhi opisina ni Rama. Apan nagkanayon si Garcia nga wala siya'y pagbabag sa gibuhat nga pagbisita ni Rama, gawas kun kini makaapekto na sa dagan sa trabaho sa City Hall. I wasn't surprised, but I just let it be. I mean, taas man tagpasensya. And di man ta gusto og confrontation. Katong ganina mura dili man tingali, mura magwa man siya wala man kay siya disrupt og kuan ka ng trabaho diri ba. So it was para nako, I just let it be. At the moment that matransgress na gali ang mga trabaho sa tao diri, that's the time that I would really take action. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.